Unan, magbantay gyud ta sa mga daotang babay. Tungod kay sukad pa gyud kaniadto ang babay, maninintal pa gyud siya mangani nagtintal kang adan aron lamang mukaon sa mao nga mansanas. So maninintal gyud ang babay sukad pa sa sinugdan. Nag-ingon sa Proverbs 6:18 hangtod sa 25. Dali maglipay kita sa tibuok gabii, tagbaw nato ang atong kaugalingon. Wala sa balay ang akong bana, nagbiyahe siya sa layo, nagdala siya daghang salapi ug dili tingali mahiuli niining duha ka semana. Busa natintal niya ang lalaki pinaagi sa iyang kamabihagon ug sa mga pulong nga matahom. Busa karon mga anak, paminawa ako, niingon ang Ginoo. Patalinghugi ang akong isulti, likay ninyo kining matanga sa babay, ayaw padani kaniya. Umo na ingon sa Ginoo nga dili yo magpadani ingon ana nga klase sa babay tungod kay maghatag kaalautan sa imuha. Maura to, salamat sa pagpaminaw. God bless.